Mayong buntag kanatong tanan og sa ato ang mga online nga tigpaminaw. I hope and pray nga anaa lang ta sa maayong sitwasyon. Medyo nagkaguliyang na ang uban tungod kay naay news regarding sa kanang monkeypox. So, natala na ang unang positive niini sa Zamboanga Sibugay na naapod sa Dilsor. Mo nang mubalik na punta og kanang set og mga precautionary measures kinahanglan ta nga mag face mask inana igsoon aron sa kaayuhan usab sa matag usa. Og nasayod kita nga kun maghimo kita niining mga butanga pala lang pud ni sa ato ang mga kaayuhan. Akong gihangyo ang tanan nga kanunay gyud kita nga magbantay og ato pud nga atimanon ang atoang panglawas kay daghan kaayo ang maapektuhan kung kini nagani maoy kanang mabutang sa alaot. Karon nga kamuntagon magapadayon ako sa pagwali mahitungod sa sambingay ni Jesus. Unsa man gyud ning sambingay? Actually, mao kini ang mga yutan-on nga mga storya nga adunay langit nun nga kahulugan. Si Jesus kanunay nagasulti og mga sambingay ngadto sa iyang mga disipulo ug ngadto sa mga tawo nga iyang ginatudloan. Kabalo ba mo nga to set the expectation? Wala gyud nalipay ang kadaghanan sa mga tawo pag-abot ni Jesus. Sa dihang iyang deklara nga siya mao ang Mesiyas, parang Misaya. Excited na kaayo sila. Pero kadaghanan sila nag-question kung ikaw ang Misaya, tungod kay gisulti man sa balaang kasulatan nga ang Mesiyas moabot mahimong hari. Tungod kay naa naman sila ilalom sa kanang pag-ulipon sa mga taga-Roma, sa Roman Empire, ang kaning mga Israelites gusto gyud sila nga makalingkawas gikan sa gahom niining nagaulipon kanila kaning Roma. Unya nagahatag sila kanunay og buwis, ginasugo kadtong mga tax collector. Unya masuko gayud kaayo kadaghanan sa mga Israelites nasuko pud sa mga tax collector kay nganong pailalom sa mando niining mga taga Roma. Ang nahitabo, excited sila tungod kay naa na ang Mesiyas. Unya gusto nila nga samtang nagsulti si Jesus that I will take over the kingdom sulod sa tulo ka adlaw. Ganahan kay sila. Asa ka ang mga milagro nga ipakita ni Jesus, no? Sama sa iyang pagbakod sa mga minatay, sa iyang pag-ayo sa mga lain nga sakit, siguro kasalang makalingkawas ta sa gahom sa inining mga taga-Roma. Apan, si Jesus lahi ang iyang pamaagi. He began conquering, iyahang gilupig o iyahang gisakop ang mao nga empire pinaagi sa iyang pagpanudlo, pinaagi sa iyang pagpaubos o gani pinaagi sa iyang kamatayon. Kabalo ba mo mga igsoon? Gipangutana sa mga disipulo si Jesus. Actually ang ato ang passage nga karon nga kabuntagon makita diha sa Matthew 3:6. Unya ang mga tinun-an ni Jesus ang ihang mga disipulo miduol sa iha unya nangutana nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo. Curious gid sila. Pwede man unta plain nga mga words ang gamiton nganong mogamit pa man og mga parables sambingay og sa lain nga term pa mga pasakali ngano man gyud na Jesus. Og si Jesus mitubag ang mga ingon pa ni Jesus, ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios gipadayag na kaninyo apan wala ipadayag kanila. Referring sa mga Pariseo, sa mga pari, sa mga religious leaders
Unya ningon pa si Jesus, kay ang aduna na iya, dugangan pa hinuon aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan sa tawo nga walay nahot, bisan ang gamay nga naa kaniya, kuhaon pagyud. Ingon ni Jesus sa verse 13, kung atong tan-awon sa atoang passage karon nga kabuntagon, in verse 13, next slide would tell us, ingon pa ni Jesus, naggamit ako og mga sambingay sa akong pagtudlo kanila, kay nagtan-aw sila, apan dili sila makakita, og namati, apan dili makadungog, og dili makasabot. Busa natuman ang panagna nga gisulat ni Isaias. Nakakita kamo og nakadungog, apan nagpakabuta, bungol lang kamo. Kay kining mga tawhana gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila ug mubalik kanako ug sila akong ayuhon. Nag-ingon ang Dios. Kabalo ba mo mga kaigsuonan nga ang usa di ay sa rason kay gusto nga itago. It is to conceal, itago kung unsa ang mga butang-butang nga angay lamang sa mga individual nga gusto sa Dios. Meaning particular nga tubag ni Jesus, ingon pa niya, nagamit ako og sambingay sa akong pagtudlo, kay aron dili sila makakita, dili sila makabati. Pero iya mang istorya, iya mang ipakita para di ay pud ma-fulfill ang propesya ni Isaias. Aduna sila mga dalunggan, aduna sila mga mata, apan dili makadungog ug dili makakita. Ug nagsulti si Jesus ngadto sa iyang mga disipulo, apan kamo pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Actually, ang katong mga Pariseo, mga religious leaders, dili man to sila buta, dili man sila bungol nga literal, apan dili sila makasabot. Nag-ingon pa si Jesus, sultihan ko kamo sa tinuod, daghang mga propeta o daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta mutan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, ug gusto untag mamati sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Pagkabulahan na lang gayud ninyo. So salamat sa Dios kay samtang ako nagapamalandong ni ining pulong, samtang nagaprepare, kung salamat kayo Ginoo kay imong ablihan ang akong kasing-kasing, ang akong spiritual nga dalunggan. Unya, pinaagi sa imong grasya, ako pod nga nasabtan ang mga butang diha may tungod kanimo. Hilabi na ang kaluwasan nga libre nga imong gihatag kanamo. Wow. Pagkaanindot na lang gayon. Kabalo ba mo nga same gihapon nga kanang nga chapter, nga kapitulo, nitubag gihapon si Jesus. Iya gihapon nga giklaro, unya gisulti niya. Ingon pa niya, si Jesus migamit og mga sambingay aron sa pagsugilon niining mga butanga ngadto sa mga tawo. Unya, magnawala ang ako ang passage. Wala siya'y gisulti kanila bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta, mogamit akong mga sambingay sa akong pakigsulti kanila. So ginlan ko silag mga butang nga wala pa hibalui, sukad mabuhat ang kalibutan. Now take note, ang sambingay pamaagi kini ni Jesus aron itago ang mga butang sa Dios ngadto sa mga individual nga dili angayan. Itago sa mga dili angayan. Unya, ang sambingay maupod ang tool, ang instrumento nga gigamit ni Jesus aron sa pagpakita sa mga langitnon nga mga butang ngadto sa mga individual nga iyang gipili.
So ang sambingay gigamit ni Jesus sa pagtago sa mga dili angayan o niya sa pagpakita sa mga angayan yang gipili. O karon nga kabuntagon, gusto ko nga ato na pod nga tukion kining usa ka sambingay nga gi-share ni Jesus ngadto sa iyahang mga disipulo. Ganahan kay ko aning particular nga sambingay kaning nga parable tungod kay sa kadaghan sa mga parables nga gisulti ni Jesus kani usa ni sa pipila nga gitagaan gyud niya og explanation kay nangutana pod ang iyang mga disipulo unsa may kahulugan sa kini nga sambingay. Una nga sambingay nga iyang gitagaan og kahulugan katong sambingay sa nagpugas na ito explanation. Unya karon kung naan ninyo ang inyong mga Biblia, palihog ko og abli diha sa Mateo 13 magsugod sa 24 unya ngadto gyud sa 35 kana ang ato ang passage 24 ngadto sa unya basahon nako ni sa Cebuano unya pwede lang mo musunod sa hilom unya naa lang tay i-flash pod nga passage. Ingon pa ang pulong sa Dios. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi dito sa iyang uma. So adunay usa ka farmer, no? Nagpugas, nagsabwag og binhi ngadto sa iyang uma. Ganahan kay ta nang magsabwag-sabwag og binhi kay excited kay ta kung muturok na gani makalipay gayot. Ang makarelate ana katulang pong hilig mo cultivate og mga yuta. Kung ikaw usa ka farmer, ganahan og mga tanom-tanom, malipay gyud ka. Lahi gyud ang kalipay kung makita na nimo nga niturok na ang imong mga tanom. Verse 25. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto og misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa mga trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Verse 27, ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas apan diin man gikan ang mga sagbot. Niingon si Jesus sa verse 28, ingon pa niya, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang mangadto kami og pangibton namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw, kaysa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang mga trigo. Pasagdi ninyo nga ang mga trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingon ko, hangtod sa ting-ani kay ingnon ko ra unya ang mga tig-ani, ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang mga trigo ug hipusa dito sa akong kamalig. Mao kini ang pulong sa Dios. Adunay mag-uuma, adunay mga sulugoon, nindot kayo ang binhi sa trigo nga iyang gisabwag. Unya naapod ang kaaway, samtang nangatulog ang tanan, nagdali-dali sabwagan pud niya og binhi sa sagbot. Inana gyud ang kaaway, no, gusto gyud maghimo og dautan. Sama sa akong gisulti, ang nakaanindot ni ini nga sambingay kay gi-explain pod, gisay-say pod ni Jesus ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa sagbot. Kung imong tan-awon, actually wala man tay naatay lokal nga
kanang trigo or kanang ginatawag nato sa English nga barley diri sa Pilipinas. Pero ang common kaayo sa to mao ang everyday nga ginakaon nato unsa? Ang humay, no? Palay. Mao na ang common diri sa Pilipinas. Sa laing nasod, mao pud ang ilang ginahimo gyud nga main nila nga pagkaon. Kabalo ba mo no? Kung inyong tanawon, ang katong dito sa right side ninyo, mao kana ang barley. Ang kining diri sa left side ninyo, mao po na ang sagbot. Kato mao to ang trigo, diri mao ang sagbot. Kung inyong tanawon, murag mas nindot pa man og hulagway ang sagbot. Ma-remember nako sa una samtang mahuman og kanang magpaani ang ako ang pamilya sa akong mama. Manghagdaw mi. Experience ko ana manghagdaw kay aron makasapi. Moadto gid mi ana sa basakan, magdala pud mi og sako. Naa pud mi kaugalingon namo nga garab ang tawag namo ana sa Ilonggo. Kita mi og mga nabilin, mga subing-subing nga mga palay amo po ng kuwaon, i-harvest po namo inya ibutang sa among sako. Unya, di man gud malikayan nga naay mga sagbot. Muro po ng kuwaon ang mga sagbot og ilabay. Unya, sa ato ang passage karon nga kabuntagon, gisaysay ni Jesus ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot. In verse 36, nagingon si Jesus, unya mibiya si Jesus sa mga tao ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an, miduol kaniya umingon, pasabta kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tawo. Mao si Jesus. Ang uma mao ang kalibutan ug ang maayong binhi mao ang mga tawo nga sakop sa gingharian. No? Ang mag-uuma, ang nagsabwag sa binhi mao si Jesus, anak sa tawo. Ang mga si Jesus ang mao'y nagpugas. Ang uma mao ang kalibutan. Mao ang explanation, ang mao ang kalibutan. Ang binhi, ang maayong binhi mao ang mga tawo nga sakop sa gingharian sa Dios. So, sakto, klaro ang pagsaysay ni Jesus, ang iyang explanation ngadto sa iyang mga disipulo. Yan ipadayon siya. Ang sagbot mao ang mga tawo nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabot sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani ng Pan Jesus mao ang katapusan sa kalibutan. Ug ang tig-ani mao ang mga anghel. Sama nga ang mga sagbot hipuson og sunugon, mao usab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadala unya sa anak sa tawo ang iyang mga anghel. Hipuson nila gikan sa iyang gingharian ang tanan nga maoy nakaangin sa mga tawo sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og dautan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab, diin maghilak sila og magkagot sa ilahang ngipon. Unya ang katawahan sa Dios mudanag sama sa adlaw dito sa gingharian sa ilahang amahan. Busa kung may dalunggan kamo pamati. Tataw, klaro, walay lipod-lipod ang pagsaysay, ang pag-explain ni Jesus sa kahulugan sa maong sambingay. Ug mao kana ang realidad igsoon. Si Jesus nagsabod, no? Nagsabod og maayong binhi. Actually, ang iyang pagsabod sa maayong binhi, mao pod ang iyang kaugalingon nga iyang giula dito sa cross sa Kalbaryo.
naga-invite ang binhi may tungod sa kaluwasan, iyahang gisabod sa tibuok kalibutan. Unya kadtong mga midawat na kang Hesus nakipagrelasyon kaniya, nasakop na sa iyahang gingharian. Nga maayong binhi, mga gipili sa Dios, makigrelasyon diha kaniya. O ano ay adunay realidad igsoon. Samtang naay gisabod nga mga maayong binhi, ang Dios nagsabod pod og sagbot, binhi sa sagbot, ang kaaway, ang yawa. No wonder naagihapoy, naagay mga individual nga dautan, naagay mga tao nga dili gyud mahimuot maghimo sa mga maayong butang. Realidad kana sa kalibutan, dili tanan maayo nga binhi. Naagyoy dautan nga gisabod, naisagbot nga gisabod ang kaaway. Kabalo ba mo nga kanang ang trigo ug ang sagbot parehas-parehas na sila og hulagway, inigturok na, tubo na, pareha gyud na sila og dagway hangtod nga mudako. Kabalo ba mo nga ang sagbot mas kusog na siya mo suyop og nutrients, mo nang mas mutambok na siya. Unya nagpaka kung sa ato ang konteksto na ay sagbot nga mura pug humay, magpahumay-humay mo na yung term nga gigamit Pastor Nodong, na ay humay-humay. Unya mura gyud pug humay, mo action gyud pod og kanang pagbuswak na sa ilang bunga, mubuswak pud siya, mura pug dako tan-awon. Unya mas mutaas pag gyud siya. So tambok mas taas kay maoy magnaga suyop permi sa nutrients. Kabalo ba mo nga sa istorya ning ato ang kaning sambingay ni Jesus, di duol gyud kay concern ang iyahang mga sulugoon. Niingon, "Sir, unsay maayo og among balikan niya pang-ibton namo tong mga sagbot?" Naghatag pud og warning si Jesus. Pasag dii, ayaw lang. Kay basi og inig-ibot nimo, maapil pud og kaibot ang mga maayong binhi. Now, kung atong tanawon diri sa kalibutan, naay mga dautan. Ang kining mga dautan, kaning mga binhi nga gisabod pod sa yawa, kining mga sagbot, may mas tanaw nimo, may nahimong adunahan noon. Mao may nindot bragyahay man kaayong kinabuhi. Unya mas tambok, mas nindot ang kahimtang niining mga sagbot. Usay makapangutana kita, mas maayo pa ning mga sagbot tambok ba? Pero kabalo ba mo nga naay timailhan kung paunsa mahibaw-an ang tinuod nga binhi, maayong binhi compared sa sagbot. Pinaagi sa, kung tanawon nimo sa physical nga appearance, mas makainganyo ang kining sagbot. Pero kung duulon na gani nimo, hikapon nimo ang iyang bunga, wa may sulod di ay ang iyang bunga. Pero kaning tinuod nga binhi, maayong binhi, paghikap nimo siyang bunga, gahi, na ay unod, na ay sulod. Pero kining sagbot, way sulod. Taman lang sa pagpamulak, na ay bunga-bunga kunuhay, pero wa di ay sulod. Timailhan ang bunga. Mailhan yun kung kinsa ang tinuod nga binhi, nagisabwag sa Dios, or basig sagbot lang.
pabunga-bunga ka, sagbot man day ka, wa kay tinuod nga bunga. Unsa man kini para kanato ang kining sambingay nga gisulti sa Dios, nga gisulti ni Jesus. Una, samtang kita nakapaminaw niining sambingay. Next slide. Atong susihon nato ang atong mga kaugalingon atubangan sa Dios. Basin sama sa binhi sa kaaway, nagapakaroon ingnon lang kita, unya wa di ay bunga. Kita di ay mismo ang nahimong babag sa pagpangalagad sa uban, sa paghimo og mga maayong butang sa mga alagad sa Dios. Kita mo'y nahimong babag kay pasin di ay sagbot ta. Susihon nato ang atong mga kaugalingon atubangan sa Dios. Atong susihon, tanahon kung tinuod bagyod di nga kita diha kita sa gingharian sa Dios, or basig didto kita nabilong sa gingharian sa kaaway. Tinuod bagyod kita nga maayong binhi. Well, ang timailhan, makita ka na sa ato ang bunga. Ang Biblia, in particular sa libro sa Galasya, gisulat diha kung unsa ang mga bunga sa balang espiritu. Gugma, kalipay, pagpaubos, taas nga pasensya, mga maayo nga mga karakter nga sama kang Hesus, mao ka na ang bunga sa balaang espiritu. Kumusta man igsoon? Kung muan si Jesus, or di pa man muan si Jesus, kung mukutan o nako ang imuhang asawa, ang imuhang bana, imong anak, imong silingan, mag-survey ko, unsa man ang bunga nga ilang makita sa imong kaugalingon. Pasig ang tubag. Mastambol na noon ang makadungog sa tubag. Ang itubag, pastor, kusog kayo na sa malikas. Pastor, pagkabati ag batasan lagi ana. Lain man tagbunga. Basin nagapakaroon ingnong humayta, parang ingnong trigo, pero dili di ay, sagbot di ay. Munang susihon nato ang atong mga kaugalingon atubangan sa atong buhi nga Dios. Ikaduha, ang ginatudlo kanato niining sambingay, dili kita angay nga masina sa mga sagbot. Usahay ma-overwhelm kayo ta, Lord, na-question pa natong Ginoo, Lord, nga naman kadtong klaro mo kay Lord nga dautan mo gini mga tawhana, pero nganong mas wa man sila'y sakit. Ako noon nga nangalagad kanimo, naamay mga balatian hinuon. Ako nga tinuod nga naay relasyon kanimo, naglisod man financially, giayo magtamay, gibugal-bugalan man, kadto noong mga klaro kayo Lord, nga sagbot gud sila ba? Mao man nooy murag gipanalanginan. Uy, igsuon, mura nagnasina ta. Ayaw kasina sa mga sagbot. Kaya nga naman, kutob lang diha. Ayaw limitahi ang imong paunsan nimo gi-perceive, gisabot ang mga butang-butang nga gi-reveal na sa Ginoo kanimo. Kay maabot sa katapusan igsoon ang Dios ang magahukom, no? Munang dili angay nga atong kasinahan ang kining mga sagbot. Una, susiyon nato tong kaugalingon. Ikaduha, dili kita angay nga masina sa mga sagbot nga naa sa atong palibot. Ikatulo, padayon kita, mo kini ang encouragement sa matag usa. Padayon kita sa paglambo og pagpangmunga
alang sa tuang buhi nga Dios. Para asa man kining bunga? Una, alang sa kahimayaan sa atong Ginoo. Ikaduha, aron makabenepisyo kini sa mga tao sa atong palibot. Makabenepisyo ang kadaghanan pinaagi sa ato ang bunga. O sa atong pagpangmunga, mailhan kita nga kita nabilong diha sa gingharian sa Dios. Mao'y ti mailhan, mao ang main nga indicator nga kita mga tinuod nga maayong binhi. Nganong kinahanglan man nga susihon nato tong kugalingon? Nganong kinahanglan mga dili kita masina? Nganong gikinahanglan man nga mupadayon kita sa paglambo ug pagpamunga? Tungod kay ang Dios maghukom kanato sa katapusan. Unsay nahitabo sa sagbot? Gialaw lang pud sa Ginoo. Sige lang. Sagdi ayaw pangibda. Og the same nga realidad sa atong kalibutan, nganong naga-exist gihapon ang dautan, nganong naalang gihapon ang kaning mga sagbot. Gitugutan na sa Ginoo. Kisabwag mo na sa kaaway. Dili mo sugot ang Dios nga imo nang ibton sa pagkakaron. Sayang atong pag-ampo ra ba no? Lord, dautan kay na siya nga leader. Nganong wa pa man nimo na patya Ginoo? Nanghangi ko Lord kaunta. Papason na nimo kining mga dautan, mga kurakot kaayo nga mga individual. Gialaw na sa Ginoo. Kay basin og pag-ibot, maapil ang katong mga maayong binhi. Sagdi lang sa kay pag-abot sa katapusan, diha na. Oras sa ting ani, i-separate, no? I-separate na ang mga maayo o ang mga sagbot. Ang sagbot, tapukon, bugkuson, o niya, pagasunugon. Ang sagbot, dito padulong sa nagdilaab nga kalayo. Klaro ang explanation ni Jesus. Agatong mga tinuod, maayo nga binhi, nagapamunga, dito magasidlak uban sa ilang langit noon nga amahan. Wow! Munang igsuon, padayon kita sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ayaw gyud kasinahi ang dautan, ang mga sagbot sa imong palibot. Gani, padayon sa paglambo o pagpamunga. Kay nagatuo kita nga ang Dios nakakita sa tanan nato nga mga pagpaningkamot, nakita ang Dios sa sitwasyon, sa kondisyon sa atong kasing-kasing o sa atong una-una. Diha kaniya. Wa kita yung matago sa atong Ginoo. Walang padayon sa gihapon. What we are looking forward in the future. Ang ganti, ang reward nga ihatag sa Dios kanato. To live with Him forever in eternity. Karon naglisod ka. Karon dili maayo ang imong panglawas na imong mga challenges. Naglisod pud ka financially. It's okay. Dili ka na babag aron dili kita mopadayon sa pagsidlak nga mahimong suga ug asin sa katilingban sa kalibutan. Dili babag kung unsa man ang imong sitwasyon karon nga dili ka magapamunga. Ipakita ang gugma, kalinaw, taas nga pagpasensya, pagpailog, pagpaubos sama kang Kristo. Aron magpabilin kita diha sa tiilan sa Dios o magapamunga kita alang sa iyang kimayaan. Ginoo, nagapasalamat kami ning kabuntagon Ginoo nga mahitungod sa samtang kami nagapaminaw sa imuhang sumbingay. Salamat Lord kay imo na usab kami nga gi-remind pahimangnuan nga ikaw ang Dios nga gamhanan. O ikaw ang Dios nga nagsabwag sa maayong binhi diri sa kalibutan. Nagapasalamat kami Ginoo. Kaya ang imong mga kaanakan mao ang mga maayong binhi nga imo usab nga isabwag diri sa kalibutan.
na mga challenges, Lord. Pero gusto nimo nga mo pabilin kami, mo padayon kami sa paglambo o pagpamunga alang sa imong gingharian, alang sa imong kahimayaan. Tabangi kami, Ginoo, nga magpabilin nga lig-on. Kadunay kami nga mukupot sa imong mga gisaad kanamo. Tungod kay ang Dios nga among ginalagaran, Dios nga buhi, nga mauusab ang mag-atiman kanamo. Salamat, Lord, kay imo na kami gituduan nga mag-focus diha kanimo. Focus kami sa pagpamunga alang sa imong kahimayaan. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Atong tagaan og kusog nga palakpak ang atong buhi nga Dios.